So, what's up mga katuto no? Sumayong-mayong buntag sa inyong tanan diha. Inahot na mo sa maayong panagway. So, karon nami karon diri sa Jensen, Sarangani Province aron mag-perform. So, karon alas 9 pa man. So, unya pa man amo ang perform sa alauna or alas 2. So, nasa may diri sa Payag di Mayang. Tarawang Palag di Bayang ha. So mo tay mamong Payag ni Mayang. So mo ang relax karon. So dili na mo adri. Isulod ra may di pinataka diri mi ka man tagiya kasi tagiya diri. So ang amo mga kauban no actually nakatulog na dira ang kauban ni Sao nakatulog na. Tulog na no. Wa pa ni tulog. Wa ni tugpa. Okay, isa diri. Tulog na mo. Tulog na. Astan tulog na mo. So, nya pa man may laon na. So, relax lang sa amin dali, no? So, awa ang Payag dali, oh. Buslot og atop. So, si Bernard, siyempre, maroon niyang perminting adik. Ginadikan, no? Tanaw og live stream. So muna ito mga katuto no, so unya pabuta ang performance, abo ilahi mo gud ang performance na mo unya. Surprise na ako, makita ninyo unya. 1 hour later. So welcome back mga katuto. So na karon diri sa Robinson's Place. So na prepare na may mga katuto no. So nag-burles gid. So Junel, prepare na si Junel. So karon tad. Okay, salang na ta in a few minutes. Musalang na ang The Alvarez Brothers. So keep it up. Relax and enjoy. Diyan lang mo, paabutan mi o amping mo kanon na sa inyong pananaw. A few moments later.